hinog o kulaw. No, kanang kainit ba? Pugno. Ang Cebuano kanunay nga adunay paglaom. Kini nga nagpaglaom gikan kang Hesus kinsa nagsaad, ako ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. Juan 11 versikulo 25. Igsoon ko sa diha nga kini iya kini gisulti kanato, ako ang pagkabanhaw og kinabuhi. Dabato nato na sa atong kasing-kasing. Mabatunan nato kini iyang saad nga siya ang pagkabanhaw. Kung ato siyang dawaton o ato siyang ibutang sa atong kinabuhi o ato siyang alagaron diya sa atong mga pag-ampo sa kanunay, haleluya, nya atong pag-usbon diya nato ang atong pagadaotan, no? Limpyuhan nato atong pagadaotan, atong pagka makasasala siya, maghatag ka nato og kinabuhi. Haleluya. Ang atong pagtuo nga siya magdala ka nato ngadto sa walay katapusang kalipay sa langit, mo'y dakong rason sa pag-awit bisan sa kangit-ngit, mga kaigsunan. Haleluya. Mauna nga kita samtang kita na apa ni kalibutan na unya nakabiti kita sa mga pulong karon nga gasibya sa mga balita sa alagad sa Dios. Haleluya. Kita mga kaigsunan makabaton kita pagkabanhaw usab og sa kinabuhi tungod kay mao kanay saad ni Kristo Jesus nga kung kita mga kaigsunan magbaton og paglaom diha kaniya, kita usab makasinati sa pagkabanhaw o makabaton sa kita sa kinabuhi nga gikan kay atong buhi nga Dios. Haleluya. Mo na magkaigsunan nga nining adlaw ako kamo gihangyo nga iwakli ang tanan natong mga daotan. Iwakli ang tanan natong mga kinaiyang dili malipay ang atong gala, atong mga kaikunan, atong mga parinti tungod kay daotan magyud ang atong mga pagkinabuhi nining kalibutan na busa. Kung nakabati ka mo karon nining mga pulong, unya inyo kanang ikumparar karon sa inyong kinabuhi, iwakli ang tanan ninyong pagkamakasasala, unya ipuli ang pulong sa Dios karon nabati diha sa inyong mga kasing-kasing sa inyong kinabuhi aron kanang Dios na atong gialagad nga nakakita sa tanan, no? Sa tanan natong buhat dili kita na makatago, no, makit-an gina sa atong buhi ka Dios. Mao na nga ako isip inyong igsuon, ako isip nga ang tanan ng mga daotan nga kinaiya sa pagkinabuhi panen ng kalibutan na ako kanang nasinati. Mao na nga ako kanang ibiyaan ug ako sa grasya sa Dios nakaabot pa ako nining idara sa 86 anyos. Ako sa maghatag kaninyo og hatag og tambag na biyain na ninyo inyong mga kinaiyang palairom, palahubog, sugarol, unsa pang mga butang diya nga makaguba sa inyong kinabuhi. Iwakli ka na igong ko, ulihi ka na sa pagbati nimo sa grasya o gugma ni Kristo Jesus. Kamo makaigsunan makasinati o kalampusan sa inyong kinabuhi o kamo hatag o kalipay sa inyong mga higala o sa inyong mga parente. Ang parente gyud inyong igsuon, inyong ginikanan tadya nga nausab na inyong kinabuhi, wa na ka makita nila nga nahubog ka pag-usab, malipay ka na sila o sila usab maghatag sa pagdaig sa Dios aron nga kanang nakita nila na obserban diya kanimo nga ikaw karon na usab na dili na kana makawat ni
sa demonyo, no? Aron nga ikaw mahimo ka ng gawas nun sa imong kinabuhi. Hallelujah. Mga igsoon, unod nga kalipay dili mabatunan pinagi sa kwarta, katungganan, o bisan sa hingpit nga pamilya. Kinigikan lamang kang Hesus kinsa nag-ingon, ani ako nagtindog sa purtahan og nagtuktok. Pinadayag 3 versikulo 20. Iyang gisangyawan ang atong kasing-kasing pinaagi sa pagtuo, pakiguban, pasalamat og paglaom. Mao kani ato ikinabuhi mga kaigsuonan. Aron nga kini atong kinaya karon nga dili lamang kay ang tao imong mga parente nga nakakita kanimo nga ikaw sobra ka kapalainom o sobra ka kapalahubog, unya kadiyang nga ikaw nahubog na, makig-away ka, magsinumbagay ka sa inyong kaubanan diya sa inyong pag-inom sa mga makahubog. Ang imong kinabuhi igsoon ko karon nga nakapaminaw ka sa pulong sa Dios, imo kining dawaton, imo kining isulod sa imong kasing-kasing ug imong tuhuan alagaran na nimo si Kristo Jesus nga imong personal ug bugtong nga manluluwas, maghatag kanimo og kalipay, maglig-on sa imong pagtuo ug makig-uban ka na sa mga magtutuo kaniya kang Kristo Jesus. Mao ka na ang ayan nimo nga himuon aron nga ang paglaom sa Dios na iyang gipadayag diha kanimo imo kining madapat. Igsoon magampo ta. Salamat sa Dios nga siya naghatag kanamo o nakabadi kami sa iyang mga pulong aron nga amo kining kinabuhion, amo kining dawaton. Ginoong Hesus, kuna ang among kasing-kasing sa imong kalipay, tabangi kami nga makitaan ka sa matag adlaw sa among pamilya, sa among silingan o mga hagit. Pasalamatan kanamo sa imong gasa nga kami imong usbon among makinaiya sa pagkapalainom ngadto sa pagkamadinaygon kanimo. Daghang salamat mga kaigsuonan, atong hatagan sa pagpasalamat ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo na namati karon. God bless us all. Goodbye.